Iya tutubi sa kamay na tinatagong bato nga nalahulog sa say at tinuwak ng manok. Naman ko amigo day mo abot di karon. Ikan to sa London. Yung karon gid sa mo abot. Lo, sure ba? Laki na. Sure ba, gwapo bang ka na? Ipani ba karon dayon? Lo, busig bayot na. Diyan, mga pling gwapa baka ninyo. Ako man ang kailo. Amigo man ako na. Kay guhon mo na. Ako na nga lugar itong gagmay pa may kadula, may diri ba? Asa pagkadaan itong amigo na ko, bi? Bak, tura ko amigo na gwapo. Uy, Bigo! Dalo ko, Migo! Dalo ko, Migo, ha? Banya lagi amigo. Kumusta man amigo sa London amigo? Ay, may problema, Migo. Kwarta lagi, kwarta dito. Ay, korta di ka karon amigo. Ay, sa pati. Ini mo chicks na. Mga gwapo na amigo. Pinila ko, bi, pinila ko, bi. Plus ina. Ay, salamat. Mau na! Tigo mo na. Luda oy. Lulo naman ako na. Malang lolo, basta kortahan. Chicks boy, matigula ni sa kuwan na iwan mo. Bigo! Oh, Pailan ako sa chicks ba? Kayo! Gusto ka mo pala na? Oh! Eh, pala na. Sige, sige, sige. Hi, Liga! Charger di. Mo ba? Paano charger man? Kaya akong mama si Chari, akong papa si Roger. Oh, grabe mo. Ayos sa pagkateknik ba? Kami ka? Cellphone di ay. Cellphone? Ano cellphone man? Akong mama si Celia, akong papa si Ponso. Basta cellphone. Mubod ay. Pero kani ba? Kasi binuwang sa ningangalan. Kinsa man kami ka? Diaper. Ay, samot. Kinsa nga lang diaper man. Ang alan sa mama Dayan, yan akong papa si Periyong. Sus, ang galing na ani ba? Kanay sabi. Ikaw, amiga. Rexon. Eh, kinsa na suna, oy. Akong papa si Rex, akong mama si Una. Ah, mudi ay. Ikaw, Brad. Ako ni si Batire. Huh? Kuya mo, oy, battery Ako man. papa si Bate, ako mama si Tring. Oh, Mantag mudi ay. Batire. Ikaw, Brad, ganun pa mo, Brad. Sino lang, Brad? Floresen ko, Brad. Kuya, awa pa rin. Lorendo, si Cynthia. Amigo! Ay, ako nga lang. Gibunyagan ko sa papa. The best kay nga lang, pang-Amerikano. Kapalo ka sa ngalan? Saan ba? John Mark. Wow! Nice! Eh, papa na ko dyan niya. Marki ang ama. Pero di lang magsapa sa apelido, ha? Ay, nagbuk sa apelido. Saan yung apelido? mo? Apelido? Maulo man ko, iki. Papo mong apelido, bud. Unsa? Ako apelido, kita, klaro. Lubot. Man. Hadlo ba kayo ni magpelido? Lagi kay, mumugun na kung sa akong kanya. Kung baliyon po na ako, pwede man baliyon. May mo ng tubul.